what's up guys? Daisy here and welcome back to my channel. So in today's video guys, I'm gonna give you a glimpse of what's in Madridejos, and we're gonna showcase our place to you guys because I've been to many places but I think wala pa gid nako na share ninyo ang among place which is in Madridejos. I'm gonna show you the BTS behind the scene of the campaign video of our representative of Madridejos. So for the Binibining Cebu, no other than yeah! Let's go. So hello. This is my very special guest. So introduce yourself. Hi everyone, I'm Jessa Mangubat, 24 years old. So I grew up here in Madridejos, so I'm a Lumad Lawisanon. And I will be representing Madridejos for this year's, for next year's Binibining Cebu. So it will be on January 13 for our coronation night. So please support your Binibining Madridejos. Yes. So since nag-showcase man gyud ta sa tong place ro no, so I have a challenge for you. So dapat throughout this vlog, we will speak Bantayan or Lawisanon dialect. If you're wondering why we call it Lawisanon, because Madridejos, the old name of Madridejos is Lawis, so that's why we call the people here Lawisanon or our dialect Lawisanon. Pero naman sad gyapon siya sa Cebuano, pero we'll try our best na unsa man atong consequence. So for those for your information, 3 years nako wala diri sa Lawis. So dito ko sa Manila nag-base, and then I transferred in Cebu for I studied college in Cebu City, so I transferred in Manila for work, and then I went back to Cebu, and then now I'm here because it's our fiesta, and it's our fiesta. Na timing sa good kayo. Yes, and then I'm also gonna be doing a campaign video for Madridejos for Binibining Cebu 2020. Sige, go. Start na. In 3, 2, 1. Sound effect. So, ari kami sa dari sa munisipyo sa Madridejos. So, amin ni siya ang Amon Municipal Hall. Ang tupad niya kay ang lisod sa inang bago gi dili bago gi tukod gi giayo dili renovate English bago giayo nga cultural center kay tungod sa bagyo nga niagi katong typhoon Yolanda kaniadto. So naguba siya, so karon gihinahinayan na siya sa among mayor. Sara Jai. Diba? Sara is karon. Yeah, Sara is karon or today. Yes. So ginahinayan na siya sa among government officials para mabalik siya kung nano ina siya sa una. Yes. Pak, perfect. Go. So Sara guys, kay mo kadto na lat kami sa lain na lugar. Kay man na kami sa munisipyo. Oh, di ba? Ay, cultural center, okay lang? Sara na lang, no? Ay, unya na lang? Sorry, kailangan mag-Cebuano kay may kaupod nga Cebuano. So mitras padong kami sa mon kadtuon guys, kay tudluan ka muna kon sa mga basic. Ang sabi, nanong basic? Pero may gamiton? Ay, pero may gamiton ka taas. Pero may gamiton ng mga words. Nanong words? Kalisod man kung words. Mga sulti. Sulti is word. Okay. Sinultihan. Mga sinultian. By the way guys, naglisod gad ako. So by the way guys, aragayan kami sang kaupod. Si Dominic. Hi Dominic. Hey. So nalat kuan gang siya guys kanang travel photographer and videographer. Sige kanon ano man ang Lawisanon sang kuan or Bisaya sang kuan besang travel. Maniniyot. Dora. Yes guys, so i-follow sunda siya. Sunda iyang kalain na digid pwede. Okay, kaya. Si Dominic gayan guys, kay Cebuano gayod siya. Dili siya Lawisanon. Tudloan naton si Doms sang mga sinultian dire sa Lawis, mga basic pero maintain na salty. Kalisod gid duwang, uy, naglisod gid ako wang.
Pwede challenge pa more. Amo ganing Sige. gitawag na challenge kay Lison. Challenge pa more. So go. Ang pinakauna doms, kay ang mga Lawisanon doms kay nang kumusulti kami kay maghunahuna ang tao na hala galit na ay nangakig na siya or nangakig is nasuko. Sige, one word na siya. Nangakig is nasuko. Nangakig. Ano siya? Nangakig ako. Sige daw. Unsa? Na ako sa nangakig ko na be. Hi, sir! Manalo, mga gwapa naman Pagwapa kayo. naman, sir. Oh my God. Campaign. Hey guys, amo ganyan siya akong Pero sa teacher, bye-bye. math teacher pagkuan high school, di ba? Ay, Gwapa. uy! Sir, Huwag ako. ko blush on. Sir, ako. Ha? Gwapa na mo res, Huwag uy. yapon maminyo Disney. Why? Ay, laga na, sir. Oo, ana. Pero Sige. ano kay si Disney, oy? Tara. Arat na. So, hi na kita, Sara. Ari kita. Ari kita sa Barangay Maalat. Yeah. So, mangita kita sa mga pangisdaan diri sa baybay kay aton i-feature sa campaign video. for Feature sa Philippines. KGMS. Hoy, sir. Oy, ako maestro. Na maestro ba tayo? Sambot lang basta na maestro lang siguro. Maestro. Basta oo. maestro siya naman Algebra. sa Geometry dili no High si Kwan, school. si Ma'am Kwan man siguro. Sa high school. Nag-challenge kami sir na magbinantayan, magliwasanon lang kami magstorya, di kami pwede magsinibuano. Oo, kanang kuan gayon. Lumad na Lumad. lawisano na pinabisdak na pinakwan. Do ari guro dire yo. Tara, sige Sara, adon na Oo. kami ha. Mangita kami sa isda diri. Ito yan kamo dira o ari diri. Amo ni siya mga pambot na mga igamit sa mga mangingisda diri. Kay ang main ang main Panginabuhian Ah. kayo diri sa Kwan sa lugar sa Madridejos kay pangisdaan o poultry. So amo ni siya sara nga amon ipakita sa mga tao kung nano ang amon panginabuhi diri sa Madridejos. So Yeah. ini sara. So mangita kami sa mga mangingisda. Actually late na kami kay dapat Oh. actually Four- kay dapat sayo sa 4:60 aga may na na. sila per me. Mm. So amo na lang ipakita ang mga baruto. Mga baruto. Sige go. Naday ko, ara gana ko yung question, pangutana. Pangutana! Andam ka na ba? Andam na. Inang. Milangaw man uy kayawan. Ho, langaw. Magtingog ba no langaw? Tingog sa drone. Kwan, na namang ni-appeal ka sa Binibining Cebu. Sa tinuod lang sa una sa unang tuig, San last year kay kon ako doy nang ila ko giagda nga mo appeal sa Binibining Cebu pero base pa mako sadto sa Manila kay nagtrabaho mako as flight attendant sa PAL. So sara nga na base na ko diri sa Cebu kay ni volunteer mako mabalhin diri sa Cebu. So para sa akon daw sakto na ang timing ba niya. Sakto lat niya. Pagpauli na akon sa Madridejos inang daw makagoal gani nga kita nimo ba nga ang sa una nindot kayo niya sara kay na guba bitaw tungod sa bagyo niya inang wa pa siya kwan ba wa pa siya ayo pero gihinahinaya naman ni noon sa aton mga government officials pero syempre di ba ya kaya sa aton gobyerno kung way tabang sa mga lokal so amo na siya ang akon advocacy kay sustainable tourism by preserving the culture and heritage through educating the locals in the LGU. So, usa ini sa rais which is social media kay Daisy. So, ganan ako magpahibaw sa mga tao nga importante gayud sa lungsod or sa usa ka lugar ang nga i-preserve ang culture o ang heritage kay amo ina siya ang aton identity. So, kita Madridejos ang aton identity kay ang Old Kuta Park o ang aton Tagday. safe na kag ang kwan ining pangisdaan. So kita sa Tibok Bantayan Island kita ang supplier sa mga nagkalain-laing isda sa
Cebuano markets o sa lain nga mga lungsod sa Cebu. So kami siya atoy na siya dapat mapasalamaton kita. So as a way of pasalamat kay dapat aton alagaan. Muli na siya. Thank you for that, madam. So, mo gay pangutan na medyo taas-taas naman itong katubag. Ayaw pang Ako binibinisip nalang mo. pangutan na. Nanong nasud sa mo utok, ngano nga nagsugod ka man sing vlogging. Kuan inang Sige, ikaw lahat maglisa. kuan ang first kay lat kay for fun, for para ma-document ganin ako mga travel. Kabugat na sabi para ma-document ako mga travel. Sunod tapos second kay kuan inang ganahan lat ako maka-inspire sang iba na tao gani na with a budget, bisan budgeted imong travel or imong laag, pwede ka maka-travel basta kabaw ka lang mo budget. Ana. So, amin na siya. So, siguro kami ni Daisy, pareha lang kami nga ako, ganalat ako nga maka-inspire sa mga tao. So, ang ako way kay, actually before nag-vlog lat ako, pero kay, since nag-work ma ko as flight attendant, so, medyo damo ako yung makatuan nga mga lugar, pero sara nga nibalin ako sa Cebu, so medyo limited na lang ang akong flights. But Cebu is home, so okay lang. So amin na siya, same kami sang goal kay mag-inspire sa mga tao. So amin na siya ang one of the usa sa ako na rason kung ano nga ni-apil ako sa Binibining Cebu is to inspire people and especially the young stars. Kaya bitaw, mayroon sa mga tao na hala kanindot niya kay maka-travel siya. So guys, kung kaibaw lang ka mo, kung nano lang ka, noon marag komplikado kayo siya at kung tanaw like lo kadakos na gasto dili ba tawag yun guys kung gayud guys kay anong makaya dagayud nimo na dili ka dili mon good, you don't need to be rich to travel, diba? Oh yes, at ang photographer naguwat na. Basta naman Ang sama na kumbuhat ka na. Nice. Madamo. ha Madamo bird. Because of our rich marine resources, Madre de Dios earned the title the Little Alaska of the Philippines because we are the suppliers of different seafoods to the Cebuano markets and neighboring provinces. may sara sa mga nagbuwad sa mga isda. So amoy na siya mga isda na mga buwad. Nanoy na siya na isda te? Buray. Buray. Daw kwan siya daw boneless na danggit. No? Buray na siya jay. Oo. Tapos ini kay ini siya kay Bagyo. Kwan siya inang bukog lang pero makaon siya tanan, di ba? Makaon siya tanan. Amay na siya ang unod. Amay na siya gitawag na fish tapa. Niya ini. Ganahan kay kon sini, ganahan kay ayo ko sini. Lami kay ni siya, tamis. Nanong red mi na siya. Buray gyapon na siya. Buray na siya. Fish tocino. Amay na siya ang fish tocino. Niya ini siya fish tapa. Ini siya Bagyo, ini siya buray-buray. Na siya. Tapos ini siya buray na boneless. Una namon kung mauga na. Oo. Lumpiang, si Lance Guapo Kono. Tarong nini siya. So ara diri sang ruins. May ruins lat ang kwan ang lawis. Mag-shoot na lat kami dire guys. Wa nay dagom si Jessa. Hubadera. Lain natin na siyang dag-um. Wang, ayaw wang! Damo pa'y nagmahal sa imo wang!
Padung sa Kuta Park. Ah, okay. Kay para sa sunset. Paglubog sa adlaw. Oh, diba? Paglubog. Sige guys, so ari na kami sa Kota Park. Nindot niya siya for sunset. Best sunset na kung mangita ka may best sunset spot Sila sa sa Baguio office. del Hoos. Amoy niya siya. Kuta Park is the best What time is it now? Ah, in English ko kalito eh. 5:90 na. 5:90. May nasakpan ako diri nag-date-date. Pareho, mga nag-date-date. Hi! Please subscribe to Daisy's Jo! channel. Please sabi. Oy, my challenge. Subscribe, share. My Like. channel ba ay my channel. My challenge kami just sa may kay nag-upod na kami sara. Speaking Lawisanon only. Ah, okay. Dapat dili kami mag-Cebuano. Tudloan naman siya. So, are. Sara. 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 Sara is karon. Karon. Yes. Sara. Was. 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 Tomorrow. Sige. Yeah. Kakyop. Ha? Kakyop. Kakyut. Kakyop. Kakyup. Kakyup. Kakyop is yesterday. Was. Kakyup. So, oh yeah. Sara. So, Sara karon, Kakyop gahapon, was Was. ugma. Ma. Ah, Kakyup. Sara. Karon. Sara. Sa tanggapon. Kakyup. Kakyup. Sara. Buwas. ay, ka-fast learner. Ano ganda in love yun ako nag-iika sa imo ha. Siyempre. Miaot. Oh, miyaon. Miaot. Miyaot Kabaw kay ka. kagnaong ka. Kabaw ka lagi. Na. Miaot. Another word. Higko. Oh, higko. Higko. Go. Higko is hugaw. Dirty. Ang dumi-dumi mo. Kahigko ni mo eh. Ano ba? Ano siya? Kabaw nakahamot to akong mga na kung ano mo share ni mo. Sige guys, balik ako niya kay... na sila. Here! Hoy, akong challenge karon, akong challenge sara kay dili dapat mag-Cebuano. Ano mo mag-English gyud? Dili. Lawisanon lang. Ah, lawisanon lang. Oh, kalina kay gituluan namon si Kwan sang nanood ako mo na learn kalina. Kakyup ang kagahapon. Na-learn oy. Sara karon. Oh, very good. Buwas Kuya. ang ugma. Kabako sa kuya. Kuya, gikapoy. Agoy! Ay, another guys. Puya is bata. Ay, Yes. basta di. Alis ang bago na lang na engage. Sana oil. Bakit anong sing-sing, babe? Hala, oy. Pawama ko sinabi kay wa. Ato na printa, wapay kuan. Oy, sana oil. Sana oil. Yan ay. Hala, oy. Waman gid sa nakagad sa akon, oy. Ano na lang ngayon siniba? So, kumusta imong pagtampisaw dito? Hi everyone! Please watch Binibining Cebu 2020 on January 13. Please also vote for me for Instagram personality. So just follow Binibining Cebu on Instagram and then look for my official headshot, my picture, and then double tap my photo or click the heart button and please vote for me. You go. So that's all for today, guys. Hope you enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel and to Jessame's channel. And yes, guys, see you guys on my next vlog. Bye, guys. Mwah.